Hi, hello mga kalasanos, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Sabado, no? Isa 16 na sa buwan sa Mayo o 2026. So, dili pa din, no? Shout out ay ko sa tanan nga nasulod ang nagamahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay, no? Okay, no? Masuwatan po ka no? Pila kini sa usa ka babay na magpatago lang sa pangan nga Lorna. Babahin ko ni siyang bana no nga dili kayo magtulog-tingog. Banik yun no sa pagpaminaw no mga kalasunas no sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Lorna. Kini akong problema bahin ni sa kinaiya sa akong bana ba nga dili kaayo magtingog-tingog. Ang putol sa kay rason anino, magiuwawon baka ni siya o hilumon lang gyud. Ug kun ngano nga na problema ko ani, ingon manggod ini ang mga paghitabo. Kung kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Oy. Milyo. Hey, gaya na ka diha? Uwat ni mo. Ha? Ninara. Nag-usap ka diha? Uwat ni mo. Nga naman. Kuan. Nga una ta. Ginoo ko. Ganina ra ka diha. Huwag ka magsulti nga mga una. Hay, ako ganina ra kong gahuwat kay nagtuo kong wa pa ka mahumagluto. Kater pa man ko. Mo na diha, lirkater. Human naman. Ganiya raman. Sa ganina. Luto na. Ganina raman diha. Ganun ka magsulti. Ganina ra ka kong gigutom. Uy. Kanta-kanta pa man ka. Mamita nagkanta-kanta na lang ko kay gigutom na ko. Ako na lang giagi kanta-kanta ron mawa o gamay akong kagutom na unsam taong ka diha. Ay, sukad na ka. Man na. Sa mamay kipaabot ni mo. Ikaw. Niyo nga na ta. Na. Ginoo ko ni mo mili. Kagagbay magyud mo mga dialog. Napas mo man tayo ni kalaki ni mo. Ay, dali na. Mga na ta. Ali, yan! Sa isang kot ko na yan. Simura ka ngayon. To kayo ka ni at ay. Ha? Bisag pilay pusta. Ha? Ako, po to. Basag to. Ngayon to kayo ka ni. Ansa day ni? Okay ni? Sabo na yan. Ay! Ako, mamaligyan ko kayo ukay. Excuse me, no? Niligid tao, no? Hili ko kayo ukay, no? Hindi suloob na ako. Makasunod ba lang noon? Kagiron ang tag-iya mga gidangat. Saba kay diya, oy, ka-artista baya ni mo. Pagkil ka rin tao ni sa gawas. Uy, pinadalain tao ni sa akong afam. Yun no na. Dili mo ginamabihay ng atong beauty, no? Bisan og karaan na mignaong. Pero, mura man sa ning antik. Ano ba, bitaw antik? Di na ni siya gika di ay. Sa gawas, lagi. Ipadadaan ko niya mga sinin, ha? 30 ka buo. Nya sao man ako nga lima ra may masud. Ang uban dagko nya hoot pagpudong ang uban. Ang katurang eksakto nako moywa nako ibaligya. Kani kay dili man masakto nako. Kay gamay man ni siya mawa. Ikaw lay akong nahunaan nga baligyaan ani kay slim buya kagwawa sip bagyo. Wala nyo. Saba ka ng bayuta ka, oy. Ikaw na imusog ito, ulog-ulogan ay. Hindi, oy, lugod-lugod. Tinutaw na akong gisulti yan. Oy, nay, bisag lipakan ba na yung mga batignaong? Sulting taong ko tinuod. Saba ka diha, oy. Lagi, mall pa, o anis, ano, bisag karundayon, kilatan pa ko. Ay, joke na to! Da. Sige diha. Da. Emilio! Kauwan nun man. Uy, Emilio! Ang akong hinayhay! Emilio! Ay, kuyawan ako ni mo. Ay, naara magudag ka diha. Kuhato kong hinayhay, bi. Bukas na to. Kay murag kauwan nun. Lakaw na. Unsaon man to, day. Bukas sa ba? Di kuha. Kay kauwan nun na lakaw na. Ay, pagdali. O, day. Ano, oy? Ano, day? Tom. Nagduri, nagpukong rito Dres Daplin. Tao dito siya. Ano sa dito, pusti? Ako tong bana, no? Ay, mo ditong banay. Sabi na ko, itong kaangadak ko. Saka di ay, grabe sa nang imo mo ka-describe ka kaang yun. Ay, wa mo ko tadyo magtingog-tingog.
Oh, di raman to siya inigking raman to siya. Wa man to siya magtingog-tingog. Ay, ahak kaya ng tawhana sad, uy. Di mo sulti nga naara na siya sa tong luyo o unsa diha. Ay, paita aning kinaiyang milyo, uy. Ay, nay, kumusta? Ikaw rang usa? Ay, Lorna. Wala mo pa ba ng tatay di ay? Ay, naud-saud pag-upad ato nga gihubagan batog maayos iyang arthritis. Hala, nisuon na sa diyang arthritis di ay? Oh, gahi magkaygo. Giingnan ka dili magsigig kaon anang ginhawas baboy amukaon magyod. Pwerteng kaos paklay. Awan na, hubag na yung tuhod. Ay, naunsa sa tatay, uy. Unya, nakatuma na siya tambal, nay. O sabay tumaron nga wa may ikapalit. Mabitaw ni ako kay manghangyo unta ko nimo og naa baka day extra. Kay ato odang huwaman, ilisan talang kag makakwarta na sa tatay nimo. Nay, di naman ko na kinahanglan nga manghuwam ka. Anak ko nimo, kud. Ay, salamat sa ato patagaan ko nimo na. Di lang nimo pailisan. Ay, nay, huwag ginay problema. Dili mahitabong mangayo ko nimo bayad, ana, uy. Sumakwid, kapila na ka magsigig panghuwam na ko, naningil di ko. Wa, di ba? Nibayad, bagod ka? Wa! Mao nga di na kinahanglang manghuwam pa ka. Tagaan ti ka. Ay, salamat in town. Ang problema lagi, nay, kay... Wa pa lagi ko'y kwarta, nay. Bungot sa itoy. Naunsa, wa magkay klaro, Lorna, oy. Wa man ko moingon ni mo, nay, nga naa ko'y kwarta, nay, nga pahuwam munta ka. Og naalang, tagaan di ka, uy. Di na kinahanglang manghuwam pa ka. Pero mao lagi, nay, unsaon nga wa man sad ko. Unsaon man to na ko sa tatay mo? Iyarabang hubag stiil gahapon. Naabot sa tuhod ang hubag. Nga ganina pagbiya na ako. Hala, miabot naman sa iyang lubot ang hubag. Ha? Lubot? Inig uli na ko ron ay nawa na. Di na ko kailan ni tatay ninyo. Nga naman. Siguro karong mga orasa ang iyang hubag ni abot na ros iyang naw. Hala, Ginoo ko intawin. Mura na turog humba ang naong ato, hubag na kaayo. Ay, usaragay akong kikahadlokan. Ang unsa man, nay? Nga ang iyang hubag, di lang unta mo hapit sa iyang itlog. Unsa, nay? Kay og mo hapit na siyang itlog anawa na, delikado na. Nga naman, nay? Ay, asa kung mo kakitag itlog nga gi-arthritis. Kakito. Nay, pasensya na gid kaayo, nay, ha. Ina lang si tatay nga kun moabot ta gani sa iyang itlog ang hupag, patusdiki lang aron mohiyos. Ay, itlog dalor na ay. Imo lang tong kabuangan ng amahan mo da. Ay, sige na lang, ato na lang ko. Ato na lang ko sa silingan mga hangyo. Ato na lang ko mangutang nila dito. Ay, kumawa na na ko. Ay, saka magkabuhay ko. Sus Mario Josep, ikaw dahil ni Melia. Hoy, Melio, ganyan na ka diha? Ganina ra. Nagusa mo na ka diha? Listen ko ninyo. Listen, igol? Ay, do, Melio. Sa sunod do ba? Ayaw taon magpakurate do. Ay, kay pastelan. Abi na ko katakihon ako. Ay, nakuratan ko. Padong nagidunta ko sa atake ato. May nalang gani kay nakita na ako ang gitonol ni Melio nga kwarta. Mao nang naulian ka, nay. Aw, ulian, ay. Nay, kana si Milyo, nay, mo ginayang bisyo, mangalit ba? Mukalit og tingog sa kilid. Ay, do, salamat kaayo do, ha? Eh, sige, arin ako kay magpalit pa kong tambal ni tatay ni mo. Unsa day tambal ni tatay, nay? Nade kay resita di ay. Ay, herbal man nang ipapalit niya nako, nak. Unsa sang herbala? Fighter wine. Drink. Unsa?
Nagamatikod siya ko na akong inahan nga mangayo ni siya para palit kunog tambal. Unya, sa di pa na siya muulit, muhapit pa dahil na siya duwag binggo. Di ba? Aha kaayo no. Mao na nga akong gibauran ang akong bana. Hoy, shh, Milyo. Ha? Sa sunod pa, ayaw diritsog hatag kwarta sa akong inahan, bi. Nga naman. Basta, mangutana pagit ka. Basig, dili tinuod. Nga mo to iyang ipalit, ipait yung tambal. Basig, iduwa to binggo. Okay ra ng bingo, oy. Sabi na, ay, say okay. Nga hasta mang ikukumpra og para konsumo, iduwa man. May lagig mo daog, unyag mapili. Maunsa man, nga. Ikaw ba, magkalibog ka usahay. Tanaw na ko ni mo usahay, no? Murag, wa kay pagpakabana. Tingog na kag pangutan-un. Gilang. Gilang. Sa gilang? Nayabag ka diha? Di lang ka mo hatag og komento kung unsay naa na si mo hunahuna? Mudiretso lang ka? Hatag sa grason, oy, para magkaroon na to. Dili kay tarutando ka na diha. Oh, Tay, oh. lagi. Ay, ang buti mo, Milyo. Ay, mabuang ko mo. O sa mga, hadlo ka makabayad og mutingog, ha? Di man. Pwede nga di ba siya ka mutingog, ha? Pero magmusulti kang taas-taas ba? Tuwasay lami ni mo ikatubang, oy. Di man ka mutingog og dilit pangutan-on. Gilang. Nasa nang gilang. Kaahak ba ni mo, Milyo, oy? Kapoy sulti, oy. Ingon anak ka nakatapulan, Milyo, nga hasa sa pagsulti, di na lang kahapit mo sulti kay kapoy. Ginuo ko, oh. May ba mong himuong bulador sa bingguhan, oy, o di ba dispatcher, para mo gawas ginang tingog ni mo, syarog di ka mahimong tabian. Ayaw pagbuot. Di ay, dili ko magbuot. Sa ato pa, watay but anay, ane. Mao ba? Sige, watay but anay, ha? Bahala na kas kinabuhi ni mo, ha? Gusto de kang waiting ugay? Sige, waiting ka day! Ay, Mare, asa ba si Premilyo? Ang butog asa to. Nagmukmuk na sa tingali to. Nga naman unta nga nangita man ka sa kumbana? Ay, kuhan lagi ta Mare ba, kinahanglan mo gumigtaw ron dito sa mong trabahoan. Ako ta siyang pa-extrahon dito si Premilyo ba? Kay kuhan manggod, kanang ingom to siya nga, wasi trabaho ug masabad og minggo. Nya, gusto siyang makain ka ng adlaw. Kay sayang ko kayo, muna ang gustong pasudlon siya dito. Ay, di ara, ay! Naakarap ako di umang ka magtingog! Ano, pre? Kaya na ganda, pre? Kadlaon pa. Sabi naman. Pagtsawar na, pre. Wala kita ako nga pagdool ako dre. Wala ka kita. Kita man. Wala ka kang tingog, pre. Ay, pastilan, pre. Di ganda mo tingog kung dili na siya pangitaon. Mo, pre? Kaling, pre. Kaling, unsa man? Magkinalamig tao dito sa mong trabahoan. Unsa man, extra ka? Huwag ganahan ka. Pwede ba pre? Unsa man? Basta, kuha lang, okay lang, di ka maglisod. Unsa mga trabaho, ah? Ay, di kasaba na sa mga tapulan. Saingan? Di kasaba ra ka. Ay na. Di man kay nahapit mo tingog bisag gisapot, mga saba na ba noon? Ay, kuhan, gisugo mo gugusak kung amo ba? Nga, papangitaon ko og tao nga kanang, ayaw kay mga saba. Kay, ang yago mga sakop god, mga tapulan ko kayo. Sige na siya pangasaba. Nga, mura gikapoy naman siya sige pangasaba. Usahay, mapagaw lang ko na siya. Manang ipapangita ko niya tao, kanang kunong kusok kay mga saba. Kay, eksperimentuhan kung musalir ba ngayang, musalir bang mga ingon ini nga pamagi. Ay, di na kapasar, pre. Mas may pangpultahan na mo, saba pa kay inik-abli kay mo igot. Pero ka natawhana, ambot lang. Bisag tumban pang tiil, ana, igot na maguba ang naong. Di, gyud na mo tingog, nagisakita na ba dahil siya, pre? Uy, mo ba mo re? Tinguro na pre. Baday, magkagparaw. Kadungog ka? Kita ka? Mura magkapagyok. Mau ka ni. Inaala na, igot ang Nahimo man ang konsehal ito sa ilang provinsyas una. Pero wala na kadaog pagkasunod eleksyon, oy. Nga naman ba rin? Di lagi mo tingog, inig-session, mo tingog lag, mangigham. Grabe ka sa gano'n na, pre. Ano yung kita ka? Na, suko naman kay naong ay. Pero bisag, unsa siya kasuko, di gina mo tingog. Lupig pa'y amang anang tawhana, pre. Sugod na yun na, pre. Ingon na ka, pre. Bisag unsa pa na siya kasuko, anak lagi na siya na, oh. Siguro ka, pre. Bisag masuko, di ganang tingog. Di na
na mo tingog, uy. Tanaw ko na to, be. Di ba masuk ko, be? Be, ito tingan, be. Unsa man? Abi ko na mo kamot, be. Kani Muta ni Ah, be. imo man nagikisan akong kamot, pre. Ang imo ko nung buwan, be. Ang imo ko nung liyaw, be. Muta, Ay, kagilok anak, pre. Uy, kagilok. Ang imo pa, Maribe. Ari, upoy. Tuhagkan, Maribe. Sa paa lang, pre, ha? Basig maabot ka sa tunga, pre. Ang animal ay, huwag yun mapagkabana. Mura lagwa. Pre, kagilok. Kagilok. Dali ka na, Maribe. Dali ka na, Maribe. Sabak ko na, Maribe. Sabak pa. Namo pagpalagot ang akong bana para masuko yun, umutingog yun. Nitingog man, pero ang kanahan, no? Di pa balhin hinoon misuod sa kwarto. Alam mo yun, saong ko ni siya. Uy, masa akong buhaton. Kirira ni, o sa manong ka mo ang pasiltihon. Lorna. Hello, good morning, Kuya Alan. Ay, good morning, Ate Jinjen. Salamat, Mama Mary. Si Tapid kay upat ang midal na to. Tapid nga si bagong siya yapil-apil ko sa ispepa. Ato sila i-greet si Ate Konsyal Marian Caballero. Iyang birthday ron sa atong pag-record. Dito karon. March 31, Konsyal Marian Caballero. Thank you kayo ni Mota. Salamat kayo. Nya pasalamatan po nato ang tanan nga namati nato karon. Thank you kayo sa mga tao ni former Kapitan John Ramos. Nga nagbuhat siya ang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning mga kaplabi na sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dodong JR Pipito, o si Inday Shen Pipito, siyang Brumits PH. Salamat kayo diya sa mga tao niya nga iyahang gipainom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglapan ang Said Panyawan Coffee Mix. Jen! Yes, Kuya Alan, mga mama. Salamat kay mga mama sa inyo yung pelbing pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Unya, gawas po ana, pwede mo palit og Don Pepe Dark Chocolate para sa mga dagko. Unya, ugom-ugom mo sa Diamond Yema o BML Special. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo, ha? Palit yun mo kay lami yun kay Tasty Fish Cracker o yun Paulitos Macaroni Crunch. Happy yun kay ka kung mo inom ka sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Labi na yun mga bata kung mo inom mo sa ato ang ang ato ang Don Pepe Tablia mga bata. Inipadoon nyo sa eskwelahan, inom yun mo Don Pepe Tablia. Kay happy yun kay mo na Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker o yun man dayo mo niya may special o kining ato ang OBM special. Happy jug kay mo sama sa kahappy sa Happy Mart Waluna kulon tabuno kung maktan kun mo adtom dito kay barato ra kay dito sulbad gyud kay krisis ron panahon na basta Happy Mart kapunta nya duna pag you do not sir as kilid sa Happy Mart maktan og ingon man sa may Banilad, na doon sa Rastia. Unya, salamat kayo sa tanan, ha? Sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos. Salamat kayo. O ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kaki, Ma'am Kasmer Ararao, o ingon man, Ma'am Faye Arcal, o ingon Ma'am Denny Moreno, o Sir Ricardo Moreno, nga ilang mga tao, gipainom sa tuang Said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang, nga kaya kang ipaglawan. Lister Dan, Kutsya Lister Dan, og si Conjel Francis Parex sa ilang opisina ang gipainom ang Said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Jinjen? Panyawan Herbal Capsule, Kuya Alan, para sa mga taas o kolesterol. Yes. Moinom sila katulo sa usa ka adlaw, buntag udto o gabi para maayo gid sila sa ilahang gibati. Unya, para sa nagproblema sa UTI, ingon man bato-bato sa kidney, ang Imnon way lain. Kugon Herbal Capsule aron maayo gid mo sa inyong gibati. Thank you, Ate Jinjen. Abang? May bulitan! Ayaw kalimutan sa labi na kayo mo, Mr. Brian Lim Demeterio, Maria Luisa Tan Demeterio. Salamat sa inyong pag-follow. Ingo mo na sa ibig hapon nga nag-monitor sa tungkol ako pasultihon. Alma Mioli, thank you, ma'am.
sa Leyte, palumpon to na inyong Sir Julius Velaro, Rafael Quiliberio. Ang inyong familia, ang inyong mga apo, naman ay klase karon. Mga ligaw pananglitan ka mo kay bakasyon ha, mga ligo baka mo sa dagat, katudo ulog dagat, mga ligo baka mo sa mga sapa, o diyan sa inyong salog. Ayaw kalimot ha, sa celebrity Kojic Beauty. So, pero dili niya pwede sa dagat, dili mo buwa, dili lang sa tabang. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione ang papaya extract. Aduna sa natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Muta na laman sa butika para dili ka mo mailad, ha? Kada arabay ubang magsuroy-suroy, nga moingon kini, original ni, makaayo ni, maoni inyong nadungog sa radyo nga si Gulyat, sa bambina nga tingog. Ayaw magtuo, kay kining amo sa butika, ara ka mga tanawa, kinigi suroy-suroy. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, tanawa doon na itataklis kilis yung sudlanan, no? SCED. Seed Marketing. Thank you. Okay, thank you kay Bam. Unya, sa tanan po na itong mga kaigsunan, kita, nasayod kita. Nga kining ato mga pamaol, panuot, panakit sa kalawasan, panuhot, unya, kining ato ang mga katul-katul sa atong panit, kuto sa kabataan, unya, ilikay, pagyunta sa dinggi, kung manghaplas ta sa ato ang number 1 nga haplas sa Kabisayan o Mindanao, ang said liniment oil nga tinuod, yun nga butabang na to, mauna nindot kay haplas ng mga bagtag na to nga bikogan, said liniment oil na pero sabota kung mo palit na sa said liniment oil anhara ta palit sa butika di ba diba tinood na Sa butika. Si butika rin kita makapalit. Pero lagi Facebook page ang Seed Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalang i-type ang Panyawan Herbal. Yun niya makita lang tanan produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika, natas kabukira na puyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay para dritso na sa panimayo niya sa tanan itong mga kaigsunan kita. Bisag asa tapadong, bisag unsay atong kanon, bisag unsay atong imnon. Binag yung ilimnon nga makaubog, tunag yung toksin nga upundo sa atong kalawasan. Uwi niya, mudaghan na ng toksin di hasod sa atong kalawasan, maunay makaingon sa ato ang poor blood circulation. Kay ang igon gud anang toksin, ang ato ang blood cells, ang atong blood cells importante kay mao na tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig. Sa ato ang kalawasan ni kadaot na tungod sa toksin. Awa. Piti kita, patay kita. Daghan kay mga sakit mo takboy na to. Major nga mga sakit pag yun. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, sis uban pa na tong balatian mo sa kinanglan gyud ka. Mo inom og G-Detox. Kay ang G-Detox natural nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwag tang sa balatian. Puno sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang muwagtag ka ng mga toksin sa imong kalawasan. Mga hinungdan sa ato ang balatian o ganun, ligon ka nung na itong vital organs. Inom yun tabatang adlaw, G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Kay number 1 gining mo flash out sa toksin sa ato ang kalawasan. At ibang? Hello, Gulyat. Ang atong sindir karon, kinsa ni? Si Inday Lorna, ibang? Okay. Kani si Inday Lorna taon. Yung bana hilumon niya kusabot yung bana kay hilumon kayo niya ni kausa nga gisungsug siya sa iyang kumpare kay nakis kamot yang asawa na suko to siya bam suko siya pero gingna siya wa mo ibatasan pakita mo sa mga tao sud mo sa kwarto adto pagdir dito sakto mo nang banahin na mo ipong tagsar ka kitag bana ingon ana. Gani ang ubang mga lalaki magkita nila nga nakig-istorya ng asawa sa laing laki mingon usin gistoryahan. Ano nakig-kuan istorya ana no? Apan kanila lang kayo na ako ipambit ha basig mingon sila nga layo ra. Mateo 2 versikulo 14 kadiyot sa ngayon ha? Mateo 2 versikulo 13, 14, ngadtos 15. Ang kani, ang anghel kani, nga nakigistorya ni Senyor San Jose. Mato pa,
Bangon, dad-a ang bata og ang iyang inahan og pangagiw kamo ngadto sa Ehipto. Og pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Mao na ang pagkatao ni Jesus Christ. Kaya ang bata pangitaw na Herodes aron patyon. Busa verse 14. Busa may bangon si Jose, gidala niya ang bata og ang inahan og mikagiw sila ni adtong gabiuna padung sa Ehipto. Gibasa ko kini tungod kay pung palagi sa to mga seminar bisag asa nimong pahina sa balaang kasulatan di ka makabasa nga ni tingog si Senyor San Jose bisag Wa bitaw. No? Oh. Bitaw ba no? Nakabasa Iya ba- ipaagi na sa damong. Oh, nakabasa ba kas Biblia? Yung sama santo sa tabian ay. Dili ay sa ako ning gibasa tungod kay si Senyor San Jose wa gyud bisag usa ka kay si Senyor San Jose Gulyat mo sa gitawag og the most obedient father. Yan sa lagi sa to sa. Oh. Ikaw ba, Pedro, no? Kung imungan ito, santos na imungan, no? Kalago mo. Pili ka. Pili ka kang bisay sa anyo. Sabi, puyo, Pedro, tayo imungan, no? Ikaw na ba yung unang Santo Papa, Simon Pedro? Bitaw bro. Ayaw Ay, no, ni bitaw. mga sagrado mga ano? Ayaw bitaw. Padayon ta. Karapan ba? Okay. Anong gibasa ko kinigulyat? Pero wag yung santos nga tabian ba no? Ha? Sagdi, legulig na plan. Gibasa ko kinigulyat kay gingon dire nga gani gingnam to sa inyo San Jose nga iyat ang buwagan si Mama Mary kami Mabdo sa pagiging sa angel ng pangasawa ka na kayang gitsabak anak sa Dios karon gingnan sa Dios ang akong pasabot is gibasa ko kini tungod kay si Senyor San Jose gisulti nagkan ko siyang title Patron of the Worker, Patron of Universal Church, the most obedient father. Na itong katong Petron sa Dreamer, kibaw mo na sa Lucien? Dili naman, anak mo itong Jacob. sakto. Itawag sa Senyor San Jose og Patron of Holy Death. Di ba? Kay siya rin namatay, kagitambungan ni Mama Mary ug ni Jesus. Karon, Sa ato pa, pamatay Jesus. Namatay na siya. Karon, si Senyor San Jose gibasa ni na kung ano, ako maguning ihambin dito sa bana ni mo. Kasi nga na, dolor. Lorna. Ako maguning ihambin sa imong bana, Lorna. Si Senyor San Jose, bisag wa mo tingog, apan gaila siyang the most obedient father. Amot pasabot pa isang tao. Nga katong inato nga, yaw-yaw na siya ba? Obedient siya to. Mas maayo pa ni siyang tao ni Senyor San Jose. Ano? Si Senyor San Jose, giingon nga pinaka sulundong amahan, matinuro amahan. Kanin siya para nako, ug ari kas tawhanon kato si Jose kay na santos ari sa tawhanon pa karon mas maayo pa ni siya batasan o ributang ta pareha ni Senyor Jose San Jose yung batasan Mo ba? kay usay pong pamalin mo sa kwarto. Ikaw ba na? Imong asawa, ikapon bisag kuko lang sa tiil. Sako. Kaya sa, ayaw mo siya, bastos ba niya? Pamalin mo sa kwarto. Ako lagi. Pero, og mingon ka, may pag-abnormal na ning banaha. Kani, ang but pa sa butaan para nako kung naari sa kung tubangan karon si Lorna. Kana, pagbuot na kahigayunan or pagbuot na kahitasan, basig na kalimot kag tawag sa Ginoo Lorna. Kay kini mong bana, may ba na yung bana, dili sa di mo abusohan. Dili. Ano mo nagtagsara mo ikli mong bana? Kung may problema, anak. May problema yun. Para na po, may problema. Importante ng mong bana, ingon siya nga, konsehal kung barangay, parwa kadaog o kasunod kay tagsara mo Dili man ang kamaayong tao or ang katarong sa binuhatan sa usa ka tao nga ikaw tabian to katib. Kinaabi pa nung gulat nga action speaks louder than words. Diba? Mao sa ni ipanguyab. Bito sa ulo pa, kupimit. Ano sa nang lagom po? Likod na pleno ay. Mao sa ni ipanguyab sa mga laki, bam no? Nga? Ingnon niya babae nga sayo
Di na mi still maingon ko nimo nga I love you. Makita na nimo sa ako ang binuhatan. Di ba, mana? Kanang, ang ako kung ni mo Lord na nga, ayaw siya abusuhe. Kadtong imong pangon nga imong tiil hikap si mong kumpare, unya hanggang pasabakon ka, abuso naman ang imo. Abuso, bitaw. Oo, ano ba tagsa mo tingog na imong bana? Ang importante nga, wa siya mangawat, wa siya magdagdaog og mga silingan, wa siya maningka, wa siya mangilad og wa siya daot ng binuhatan. Anong rin sa tahi? Ba, dong, sa may sumpay itong action speak louder than the words. Unsa to? Wala ibinbitin sa suka ko pinit. Masa ko na? Kupimik? Painit man yung mukha. Action speaks louder than words, matot pa. Eksakto nitong nakita na ko gahapon. Gahapon sa hapon, Goliath. Ngano di? Ano man? Pagkita na ko, ang habal-habal driver ang muslingan ba? Yan, yang liog, yung labtik sa wa. Labtik sa wa, nagsinyas. Pinasuilik kayo. Uli ko, usan mo yung pasabot? Labtik sa wa, yakong palikoon sa wa. Uy, tinuod doon Goliath. Nga action speak louder than words? Pagka alas 4, nasakam ko nas bahay. Ningon siya. Ningon siya. Ay, kung nalitsumpa! Salamat ka pa na natin tuluman, no? Ako ang pasultihon.